Wala dihan tag-iya. Katong inahan ug anak nga ang iyang bana tuwa sa Hong Kong. Ang akong gikawat sa una ang ilang kanding ug ang iro. Ang iro akong gitson, ang kanding akong gibaligya. Sunod kining bakaha na sad ilaha gini kay naa man dool silang balay. Paksit na kung bakaharon dako-dako nig halin. Bungga kayo. Sakto kayo kay tibak-tibak ko ang bulsa ni. Kabukar ba ni bakahaw? Oh no. Puno ni takar ka ni bulsa basta mo nang halin. May kay wala tag iya. Oh no. Siguro nang kawatag hayop mo. Sus, kawatana, bilaan na ba ya? Gaupo-upo pa. Oh no. Una niyang gikawat among iro. Sunod, ang kanding. May pag-iyan na pag-iusang impil tong iring kay matakain tong libang. Nya, basig asa na malibang sa kuan? Legit. May pag-iyan na gipag-agoy. Patay. Hala, itugaan ka ako ng mama ka ha. Agoy. Hala, basing gasalig po na siya kay akong papa kay gikang buko. Ang may rasad oy dito mo uli akong papa oy kay makgan mig virus. Sinya napil COVID. Hala, atugon ka na ako si mama. Mahal bi ka ng baka baya. Patay. Hala, busy po na si mama. Gusto mo ko to. Basta importante. Ako na matugan siya kay ikawat ang baka. Mahalon di ka na. Tagpila na tag. Piso naman guro na. Patay. Hala, atuon ko si mama ko. Ma! Sa amin, status ko mga anak ko nga. Ay, buwat ay kapalit kay dahil ang mahangat ko sa Hong Kong. Nanan akong kawatan na. Si kawatan, bawatan hayo. Kasabi. Nasa umaga. Huwag ka itong ikawat atong may first dog. Iro na Kaya ko. ito yung English eh. Atong dito kay mo ulo mo dyan kapilit sa mga makanta ng baka pati mahala. Napagtapan to sa Hong Kong iba mga sos may natang uli kay matagtatag may sos ako. Napag virus ang Hong Kong mo sa China na. China na dito mula. Ang agyapon ng Hong Kong ay. Kaya bahala ato sa demo ulit. Ato bahala na to. Ma. Oh no. Kasana sa imo maoy. Kasi hindi po pagparta ni mo ma. Ay. Kawat ka ako raman ni balhin. Oh my God. Sikot na. Imo pagikawat among iro. Imo pagikawat among kanting. Wapa ni mo apila mong erek. Kasi balo ka. Patakan ang libang. Ereng. Kinsa man ni siya. Unya na pa istoryahas ako ninyo. Dili ko'y kuwatan ako ra nagibalhin unta kay naluoy ko ninyo kay gibaw ko wala mo ibana. Ano ko pre mga pilang ring? Oh my God. Nagikawat among kabaw. Importante na imong gikuha among iring. Abaka di ay dali ka. Oh no. Dili ko kare lang baka ko. No. Dili lang sa baka. Sunod na to si mama.